na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Wa ko maghilabot o gumabutan diris mansyon. Kundo na may nagkuha sa singsing ni Wilma. Naara ninyong tulo ang nagkawat sa singsing. Oh, ang may nabuak? Panuway! Murag, bildo man taong mikagay. Kadakan paglabad sa Oh, madam, tanawa ang bintana. Oh, Dili. Madam, unsa man imo gikuha? Pospos! Gibato ta. Kinahanglang mabadlong ni Panuway. Oh. Tinuod ka ang gibato, mi? Oh. Oh. Naibato sa sahog. Tinuod gid nga may bato sa bintana. Kinsa ba ka na bato? Pakita! Ayaw mi kadlo ka ng imong pagpamuak sa bintana! Kaisog ti madam. Ella? Unsa ni tabo din eh? Eric, gibato ta. Hoy! Gawas diha! Kay puspusan ta ka! Anong imo ming gibato, ha? Madam? Kinsa may bisigitan mo diha? Ang Panuway, mga Panuway nga way lingaw. Di ba hawak ka ba kung kinsa may bato sa bintana? Mga Panuway lang ang makahimos pagbuhat ini. Mga Panuway lang. Eric, madam, may nakita na mo? Oh, may tao sa gate. Hain ba? Oh, soon magbalik sa bahay, madam. Ang bilang mo na. Eric, pag-amping! Tao yun ang akong nakita nga nagbarog diha sa may gate. Nag-itom siya. Pero, wa naman siya diha sa gate. Dinhira ko siya ang barog. Naghuhod siya. Oh, midagan siya. Oh. Hoy! Balik dire! Hoy! Asa ka ba yun? Iso mga ka! Nanungudag ka mga, ha? Hoy! Ay magdagan! Madam, may gigukod si Eric. Pasag di nga iya mapusan ang Panuway. May gidudahan ka ba kung kinsa ang gigukod ni Eric? Wa, pero gusto kong mapatay siya ni Eric. Unsa? Patay gyud? Madam, dili na mahimo, uy. Kung makapatay magani si Eric, mapriso siya. Dili ko musugot anang imong gusto. Eric! Eric, balik dire! Eric! Oh. Tuwa siya agang paingon sa kakawayan. Siya ang anino. Oh, na siya ubos sa kahoy. Sa kilid sa laik. Hoy, kinsa mga ha? O sabay sa mga tao sa mansyon ni mo, nganong imo man iba to? Oh, wala siya magliyok. Murag gusto siya nga musunod ko niya. Gihagit ko yung tawanan. Karon ka, kailangan mailhan ta ka kung kinsa kang nagsamok-samok sa mansyon. Eric! Ayaw pagsuot sa kakahuyan! Oh, Ella, ano may sunod maka na ako din ha? Narang anino? Hain man! Oh, nawa na siya? Pero, di at magbarog ang anino sa ubos sa kahoy kilid sa linaw. Pero wa na siya diha. Busa, mamalik na lang tas mansyon. Ella, gusto na kong madakpan ang anino. Eric, ato ning report sa mga polis. Ella, nahibaw na ko. Sa unsa? Kanang kakahuyan nga dili patumban nato ni Aman. Naadiha magtago ang anino. Unsa? Dali na, mamalik na sa mansyon. Unsa? Naasa kakahuyan ng anino? Dito siyang paingon karon. Pero nawalag kalat. Madam, wa ka ba gigidudahan kung kinsa ang anino? Wa ko ikasulti ninyo ba, hinana?
Wa ko mahibaw kung kinsa ng anino. Noon sa naman yung mansyon. Kadaghan bang katingalahan din eh? Anong ako na may imong gitan, Awela? Nagduda ka na sad nga ako ang anino? Ikaw rin makatubag anang imong pangutana, madam. Eric, dali na. Kaway batasan yung bayhana na. Tungod kay daghang kang gitago, madam. What ako ila? Hain man ang akong singsing. Ngano nawa man din sa dresser. Ay, napagilak-hilak di ay. O gano dili man ko ni mapahilakon. Nahibaw ko nga mahal tong singsinga. Unya mo kalit lang gawa. Ipaunsa pa man to nimo nga nawa naman to. Gikawat lagi ni. Yakin sa man say nagkawat. Nga ikaw ra may dinis sa iyong kwarto. Sa muka ni mo eh. Kung kasabukan ka na ko, gawas ito. Oh. Ay, lang pangaway, God. Eric, naglabad na nga akong o sa pagsige na mo paso-paso diha. Nagmasyag ito. Naghud siya. Dili siya gusto nga maklaro ko ang iyang naong. Eric, isaad na ako. Ngabisan unsay mahitabo, dili gid ka mo taak sa kakahuyan. Nahibaw ka na nga delikado ng dapita. Nahog na ka sa usa ka gahong diha. Ayon na nikos ba? Pero, oon sa may tan-aw ni mo sa tao. Taason siya. Pero daot. Oon sa pa'y mahinumduman ni mo siyang lihok. Ang iyang nilaktan. Nga naman na yung linaktan. Medyo nagtakiang siya. Unsa? Murag dunay diferensya ang tiil sa anino. Sigurado ka ba nga siya ang anino nga naghagbong ni mo sa gahong? Sigurado ko. Gikapoy naman hinon ko buntag sa iyo pa lang. Muhigda sa kong kadiyot ha. Okay, sige. Magawas na ko. Hain man gid ka kung akong singsing. Singsing. Singsing, balik na nako, be. Oh. Kang aamputan sa kwarto ni amahan. Nyon, ano ngay mong buko-buko? Oh. Ang nurse man karon ni amahan. O, Nyon. Migaw sa kwarto ni aman ang nurse. Excuse me. Unsa ganito imangan? Manny? Manny, miss? Ako dai si Wilma. Usa sa mga sumusunod sa katigayunan ni aman. Oh, congratulations. Excuse me. Oh. Snap lagi ka, gwapo. Huh? Malas ka lang nga wa makakita sa akong beauty. Pero, ay, hain man gyud ka ang akong singsing. Kinsa magid ka ang anino nga nakita ni Eric. Ngano napakita naman siya og adlawang dako. Aray. Sa maning may bangil sa kung o. Oh. Sing-sing? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!